Ali dire. Dalaan mo mga gamit nimo dara kani. Kini mo habol nga panuglaway. Kamay butang raman to ya. Gamayng butang tatay doy gipakaon na tika diri gipapuyo na tika diri tapos mangawat tig mga kwarta. Nara 2,000 oh. Unsa man eh? Nakawatan jud imong dako oy. Ya, pasayloan ako ya. Dili tatay doy. Manganat manggod ka good. Porque isuon ta masigi ko pangawat sa mga gamit nako pati pante na ako gulam nimo dara oh. Ako man na pante. Atagi ko si kan chance ya. Dili porque isuon ta dili na. Wala na ako obligasyon nimo. Layas. Layas! Timan ini ya, matitikman mo ang ganti ng abang. Papa. Uy! Naman di ako pinakapalangga nga baby boy. Uy, ako anak na ako. Mag-school ka na? School na. Imong kutsilyo, imong sanggot na diya. Nadala na. Pag makadungga ko classmate sa ibaton? Uli na. Uli na. Good job. Gago! Pag-ante kagbaon na ka. Okay, 1K na ako. Sige, ingon. Salamat. Good. O, panghisidlan ta kito ka. O, uray bulldozer. Saki. Wala na jud ni. Bulo ka Patay. eh! Isa. Patay. Stan! Sula. Dalas ka, bullfrog! Ha? Bullfrog bitin ni. Dili lagi ko. Dito ganina ba? Nakita ko. Kita ko bitin diri ganina. Ako kayo mga 5 kadupa. Basig ba na ako na, Paps? Dili yung ngay murag 5 mo to kadupa nya. Di yun to banakon? Makadupa nga dili banakon. Puti ka may imposible lilia daw niyo pariyabag nong. Ayaw sig binuang ba? Untag mapaakan kang animala ka. Di yun Dambor tabangan ba? gunagod pantasya rom na nimo. Pantasya, bitaw. Narga sa once upon a time makita Paps. Unsa na mga Paps? Wala na magbibitin ron. Kaya di naman ni bukid ni. Dagan na mga tao diri ron. Bala ba? Dagan-dagan man yung mga bataan eh. Hoy! Sabaan ninyo oy! I-hyper mga ni mga bataan ni. Sa'y problema rin ninyo di ay. Kul. Ito oras to ba? Di masabtan. Sa klaseng di masabtan. Yang lawas, tao, yang ulo, bitin. Kasi sa mikul kay paingon, mitadriya. Tara! Paingon na daw diri oh. Ang mas maayo ani atong sugaton para makitaan yun ninyo ba nga istorya og tinuod. May pa. Tara. Tara. Dali mo ba? Asa man dito kita Paps? Tuwa-tuwa Bro, tinuod lagi akong giingon. Karon po kitag tikbalang ba nga ang ulo kay bitin. Tinuod lagi na lagi. Tinuod lagi ng mga taong ahas lagi. Kabantay man tong salida sa una. Katong Darna ba? Katong kalaban niya si Valentine's ba? Katong kalaban Si Valentine's nga, Valentina. Ay, katong ulo kay napuno og bitin. Oh, katbo. Pero gwapa man to, Paps. Si Janila Salvador nya kana. Mura man nag-imbal sa Mador. Awa lagi kasagaran bitin kay mangluwa biya na. Maluwaan ka tag plima na. Ang maayo ni. Iingon na to ni Sarge. Si Sarge ay makatulbad na. Tama rin no. Tara. Sarge, asa di sa tataidoy day Sarge? Ay wala ka pag ipalayas na ako kap ilabtano kay mga gamit. Bag-o ra nila sa kwakap 2,000. Ay, Sarge! Ano kay mo diri ah? Naunsa man mo nga banhaa ba ninyo? Naami nakitaan dito ah. Unsa man? Unsa kay to Jong? Taong bitin, Sarge. Di masabtan oy, murag tikbalaw, murag bitin ka ba unsa basta kay mo. Namahaw na ka. Ina sila kami magunta na nakakita Wala na magun may kaon Sarge. Baro kay sa mga mata, Sarge. Bitin. Wala na nga to. Taong bitin, Jun. Wala mo nag-rugby. Wala na lagi. Diundangan na muna. Sa una na to. Shorted mo na, ngilingig og nong. Na, hingi. Sure kayo ka. Taong bitin jud na Sarge. Sir plan na. Asa karon. Narito. Nasa kasagutan, Sarge. Sagbutan. Aton siguro to Sarge. Pwede. Na ikasasa na ako kong shotgun. Sige Sarge. Anak mo ni kasana. Kunya, unsa man is? Dungan na mo nito kay mo apas lang ko. Magkuha ko sa baril. Ikaw Raji, mataligan ba? Sunod ha. Aspas. Di mo kaya wala ka. Asa. Wala ka po. Andimal. Bijoy ka. Karon may nakap nga rugby may. Nagstorya may tinuod. Gahapon nag-rugby mi, pero karon wala. Nawala daw tinuod jud nga bitin no. Huwata si Sarge. Huwabot na to karon magdag shotgun. Oh, toro. Tara naman dayo. Sarge, salita yung Sarge. Pagdali ba? Sarge, salita yung Sarge. Wala mo lagi kay dala Sarge. Expired ang rehistro. Saan na to magpildi ng bitin? Basta nakalimot mo sundalo ko, kaya na 1 hand. Gini, ipaon si Sarge. Kuana ikaw jud na. Bahala na Sarge. Usap ka mo Manok na. Di man na manok. Kaya na manok ko. Ako bahala na Major. Pamilyar lagi ka ay. Kinsa ka? Nakalimot ka.
Ako to yung gipalayas. Wala na ako obligasyon nimo. Layas. Sarili ni mong igsuon. So it means ikaw si Tata Idoy. Exactly. Sarge, di man mo na makaya, Sarge! Kabalungan min kay si Darna. Ay nagpatik-atik dia. Gagi kay mo ba? Galgal kay mo ba? Ipagawas na o kinsa ka, Sarge! O gani. Darna! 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 Pero sige, pagbigyan ta mo. Pakita ta mo sa mga training sa mga ranger. Ala! Kung ano niyo? Bunlot na ba? Bunlot na! 45. Sobra na ka Tata Idoy ba? Ikaw na ganit nangawat, ikaw ba na himo-himong bitin? Paps! Ang bato! Bato? Nagagamit kag bato, Paps? Wala namang ko nagagamit og bato sugad paglingkod ni Duterte. Dili mo ang bato! Ako ang bato ba? Wala na ko nagagamit, Sarge. Ako ang bato ba? Bato ba? Ay, yaman na yung bato, de, Paps! Imong bato. Uy, bato, bisang sang bato diya! Oo. Yati kagdako na, oy! Kaya ka niya. Kaya na tunlon! Kaya niya ang tunlo ni kanang baba na. Oh, nga. Kadako ba ni Paploy? Reklamo man, Paps. Ay sig reklamo dia. Kaya ang ganyan magsulaw ng 10 boys. Animal ka. Pero sige lang, mas dako ang bato, mas powerful. Darna! Darna! Ngayon. Mandara. O wala na! Ni-transform na! Ang lobot ni Darna nagpula-pula! Ako sige, palang chow diha ba? Di ta mo luwason ron. Hala. Di posing na sir na, di posing na. Ibir na ako na makitaan ba, pero napo na sa personal. Matigi na naron! Are you ready? Powerful siya ay. Marke! Ngano nga naman po kadriya? Ay, sigsaba na, tanawa. Si Valentina ug si Darna nag-away na. Hoy! Nganong diha mo nagdula-dula nga daghang bitin diha? Sabara ko dyan, aday ako si Valentina. Nagagbitin? Usap si Dagan na ikasal. Darna nga. Saka. Tanawa yung tail cup. Valentina! Sige mong panawag, totoy mo. Na. Hoy, Valentina paminaw ba? Tanawin mong tilo. Unsay tiil, oy? Imong tail ba na ibitin? Bitin. Agad. Na! Awa! Gam! Gibagong bitin. O na gaba ni mo, kaya di man ka maminaw. Tabangin sir. Tabangin mga hudol ako. Ato ah. Tata Idoy! Tabangin. Dala ko hospital ya.